Ladies and gentlemen, are you ready? Sada sa na imong kuan ha. Na bayad baya ko dani sa Sa mana? sa dabo man nagbayad ko. Aday apa pa nahulog? Agay. Na. Nanubra man. Ano ba yung mahatag Nel? Ala, video man na, Nel. Ala basta lang. Ha? Ay, na video. Nel, ka na may kuhan o, ka na sisip. Dili kuan lang kanang video lang atik-atik. Oh, may di dayon. Salamat, Merry Christmas. Una na sila, ino. May nakabang. Lord, dagan salamat karong adlaw sa imong gipadala pagkatag sa kanang sa among paglakaw pagbiyahe bantay kami Lord, iway kami sa katalagman sa tanan, labi na sa katalagman nga tanan. Yes, sa COVID ug sa init ug sa lino. Salamat. Anta. Akong videohon na kay ganahan ko. May di rin ako. Yehe. Sige te, bye-bye. Oh. Try sabi. Yehe, may Pasko. Yehe, lungag tag saging mga kabangas. Saging. Maulan ang kabuntagon mga kabangas diri sa Medina. Oh. Alum kayo. Oh, gaulan diri mga kabangas, gaulan. Ambot kay das Cagayan de Oro karon gaulan ba oh. Sakyan ano basa oh. So maulan nga Domingo mga kabangas. Oh, basa sakyan ano basa. Oh, maayo kay gaulan at least dili igang bugnaw-bugnaw ang palibot. Oh. Ubay-ubay ang namas ko mga kabangas. No? Open man gud ang gate. Oh. So open ang gate, so ubay-ubay ang namas ko. Sige lang. Ano man na. No? So 1 year na tong nanglutaw among kala din mga kabangas katong kung naka-remember mo sa kung video last time. Merry Christmas na lang sa tanan. Sumuni among kentang karon dire. Oh. Nawa na mga kawandas so among kalha oh. Nawa na. Lutaw na oh. Nang lutaw na. Kuy Ginoo among mga soft drinks oh. Sa pagdite. Ang sapagi kuy Ginoo ko. Oh, lutaw igsoon. Parawong gas rinso gitungtong na sa lababo. Di may tungtong oh. Tagahapit na tuhod.
Oh, napura na da among panihapon mga igsoon. Narabaon tami bili gamay. Nay bagamay. Pastila na purinada. Nanabiyaan ang mga pagkaon ng mga igsoon. Ano yung mga ka-wonders? Wala, gipanungtong na, no? Pastilan. Sound system. Imbis duro pa namang palapala ganina sa mga chichirya o isa ba to? Nag-games me, nakalit man lang na, nakulan na sa mga ka-wonders. Sumuli mo kaimtang karon rin mga igsoon, no? Ka-wonders, di. So, manin. Sulod yus balay, laom-laom ra ba? Bypass bulkit og si Chikoyo. Maayo gyud plastada ni bulkit og ni Chikoyo. Nanulod ang tubig. Maayo pa namong palapala diri sa among kuan. So 1 year na to, karong pizza 25, 24 sa gabi. So ulan-ulan na sad mga kabangas. Hi, hello. Hi, pare o pare. Mo da kay danong, sulod mo sulod. Sulod mo. Diretong ng lutaw last December 24 sa gabi mga kabangas. So mga ka-wonders, muna niya mong sistema karon no. Kay naunsa ang nagula na unong-unong niya. Muna niya yung sistema karon. Tao pa kayo, 2 pinto. Pero murag action na siguro ni mga alas 11. Pababa na ni. Merry Christmas na lang sa tanan. So muna among kentang karon dire. Nawa na mga ka-wonders, among kalha Wala. Lutaw na Nang lutaw na. Kuy Ginoo, among mga soft drinks Sapagiti. Ang sapagi, kuy Ginoo ko. Hopefully dili lang ta mahitabo, no. Enjoy na nato tong Pasko. Yan, dire gito ng lutaw. Naka-remember mo sa akong last video. Almost a year ago. Okay, babu. Bye-bye. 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 Bye-bye.